Majong adlaw sa tanan, ako'y nabilin da aris bay kay si Dalton ug si tatay ning una na dito sa plaza. Kada morning man gud madto mis plaza ba magpainit. Ako pirmi gud ko kauhay kay napa mahigdaanan nagi kalamukat. Pero na usahay masing mabisa ag higdaanan nga wahipos-hipos. Grabe lagi habo ug unlan magi baili. Mag-uum kog sila raon doy duha maglakaw-lakaw didto. Kay naman goy time nga sila rang duhan ag bata magsuwagit di sila kalingaw. Fix kan pagad ko ni nga ipada ko no ring stroller. Panggigujud-gujud. So kay pag-abot pa sagdanan kay di na ko kadaog mo arsa. Na lang gibilin. Alas 6 to alas 6 medya may manggawas. Ug alas 5 grabe pa pang katugnaw sa jupa pagkaadyo. Nawa pa mga tao naglakaw-lakaw da. Pero lahira ka adyo alas 6 ron kay grabeng initan na. Una alas 6 magkijugpus pamanta. Madyo kan ni kay wa kumulaw sa plaza paglingi pa na didto ram di sila sa ibabaw. Tingaman ko kay da may gasusit-sit. Di agatang bata. Jesus kahimos. Okay man di pagijang mo do man day pud magkray-kray. Hilak-hilak si kay si Undoy sing tugnon mabasa man si Jagapil. Wala kun zaning lahos sa plaza kay murag nalain agnaw ni Dalton ganina. Magluk si Jag magsuwagit kay lajo-lajo man pud. Anang darar pud sa kilid sa among gipoy an naglakaw-lakaw. Sabi ko na puso. Again, kagat imong tatay. His amugikan. Nato, nagpainit. Misa ka namin dahil. Ang gwapo naman yan ng baby ko. Naman ko ilaway gamay na. Kinuhaan mo na niya. Pero lah. Ang ganda-ganda naman ng shoes na yan. Nakita yung isa color de gatos, ang isa puting-puti. Ginsa na paglabat imong tatay. Wala ka magpapulit na ng gawin na. Padla sa ni. Ako may nabitik ko sa. Ang gimingaw manaho, oy, gimingaw manaho. Ito ang inita man nimbi. Ang inita ni so. Hindi away kasi mo tayo. Sino may mura naman nagpanty. Woman ay nanay. Buat ka rin nga ya. Ano si Jaka eh? Bita? Woman ay ang bata mo nanay. Nan. Ito tas imo sisterable. Sisterable? Yes, sisterable. My goodness! You have a very cute puppy! Yes, there are 2 puppies. Uy, kinukuha man sa gamay ah. Tudlo. Para mag-ilaga, di. Murag ang hamster. Tayo sa to. Hala, balik sa nagana. Eh. Hi, Manila po. Hala, makagahapon, bibi. May mahaw na to, me. Mamahaw na ta. Uy, wala dyan mo panagan. Hoy, kamoy ang tujo. Ano pa nalagan naman ninoon mo? Hoy! Hoy! Ano sa mga mo ito eh? Siwan, dalanday. Daloy-doy! Daloy-doy! Huwag dalayday! Aras dalayday! Hoy, dalayday! Dalayday! Come here, baby! Ay, dalayday! Ang dalayday! Ang cute-cute naman yan! Alam mo mga dalayday! Huwag dalayday! Dalayday! Huwag dalayday! Dali! Sarang cute ang mga dalayday! Dalayday! Ang bata! Ang nanay! Makita. Saka. Yung bata! Init maglawas ang isang patay. Hindi man dyan na init maglawas, Bino. Ayan, ang dali mga hat. Iyak. Dahil lingkuran natin, oh. Pura mga problema. Doon sa chokbun. Naulian ba yung tail ng hindi kuhan? Di na mapungko. Ay, imong pandesal na kan, ah. Na, imong pandesal. Na, di ah. Sila ka buok, 4 ka buok, alit pag sa kuan. 4. Kumano ko ang kit-kit, oy. 4, ya, 3. Oy, ang naghana na ka. Ganun lang yung maging. Ito na siya pumabado. Sa mga bright guys. Magdalit ako kayo mag-sing na ato ka alban ka choir. Ano ito bahadat? Ano ito bahadat? Gawin pinakanta nga solemn. Pinakon ko yung mga kala F sharp. No? Kumlay po ko violin ha, piano. Piano ra ka dalton kayo ay mag-piano. Ang dali. No. Ito ganahan kay ko. Piano? Okay, na siya. Ganahan ang bibi, ganahan ang bibi. Kaya ka piano.
Di ka mag-violin kay mo ingani nga na imong liog. Asa imong liog? Yan. Di pwede ka way liog. Way liog. Asa man be? Sa amoy liog. Huwag ka pakuran. Piano ra ka, piano, way katukuras violin be. Sa imong piano na imong upat ka pagdisal imong support na. Sus, oy, grabe naman kasi kiatag ang bata. Ingan lagi sila nga advance kuno siya para sa 2 months. Pero normal raman siguro nag 2 months, ingana naman siguro acting. Amo sa gitudo nga hawaton si Queenie dari kay dari rami mamahaw. Kay aron bitang di na may magdigamo ra tus bay. Na may sudan dari Lunes to Biyernes. Sa kapag ari pa na kay di man sila humbang nangka. Kanin magudpugog humbang nangka. Kay bisag toy daghang nangka sa family house, wa naman ko makahumba na. Dito wa pud manggihumba kay busy pa sila ang mga suliran sa kinabuhi. So karon di ano mga anta dani sa gawas. Kay mga kwartaan ra ni makakaon sa gawas. Kita pag mga purdoy kaon pud tas gawas. So, mo ni atang mga panganon karon. Atay lumpia humba dinuguan og tulingan. Pwede ra gid ka magawas og lamisa. Kay gipahuan na kasi imong kusina, wari na pud tas gawas. Wala magid ta magkinamot no. Pero di man pa sila giandam na rin kutsarang gihumuwan man pud nila ininit. Kay kinahanglan mo jud humog ininit kay may entonces at mga kagaw. Ani magkan-anan na kay ladyo na mis kan-anan nila undoy. Hindi gani may mukaan dari ato ra mis bay mo palit ra mig sudan ay ipaputos ra na magsilupin. Lami dari mukaan sa gawas kay hangin man. Dumantong kaila tas naghimos pagkaan kay jag maapila na jag kuko. Siyempre ampuan pa na tatang pagkaan kay pasalamat tas Ginoo sa mga grasya. Kay ara pa tang ka-bless ka adyo kay guban wa na taw gikaon. Kita abunda pa intaw tas pagkaon. Pagkatatag kini abot na nga magguwang laki. Amo na lamang pang giagda. Kay di man pud magsilbi ka hot don pud na magtanan nga grabe pud nang daghana. Butdan pud tada ana. Pagkaulit na lamang gajud. Ligrik adyo gamang pagpangaan da aris gawas. Pag magpangaan anak dali-dali mig panguli kay manglakaw na pud mi. Kakabagod na pud ko kay mo tumis bayas lula ni undoy. Pero da ako daring unlan kay nang huwa man mig unlan dito di sang adlaw pag biyahe na mo kay magdadamig unlan og magbiyahe. Kini nila ba natong isibog may kay mo uwan kay mo silibre pa dani dapit. Si Dalton do si Queenie to ana ning una nas karsala na wahi man ko kay wahi magajud ko pirmi kay mangibutom ko saksakan. Agsumpay kinabuhing Dalton ahang gipang duda. Kay gimix naman lagi nas Dalton kay hang practice lagi kay nagupirahan ako. Adyo man ang kamao sa mudidi sa bibiron. Sa inig human pa na magbisita sa igsuon ni undoy ug sa ijang mga ginikanan didto. Moadto pa mis aho ang ginikanan dito sa family house. Kay tuod ba sa puko ka bisita ag sinanay mingawon ba janas nanay Dalton. Aw kining among lakaw-lakaw ingana mo ni ampay ni Dalton ganahan ka Dalton magsuroy-suroy. Matuog gid na siya. Pag abot na mo ananilok pa mis tambis kay na pa may matilok pud. Maglas na lamang gid ni pagpanguha na mo kay ning kibaw na gid bunga hurot na gid. Tapos daning tambis katawngan sa maguwang ni undoy rang kadaghan ka bunga. Kay bawo mo na nang naong ni undoy gisapot na nahu. Kay natuog man na si Zanzan gipuko kay magpakuha lay kog tambis pero daan na mi nagsabot na ng buntag nga magpakuha kun ni jag tambis. Kay nakalimot man siguro siya kay nakatuog man hinon dito sa lingkuranan. Pawon bito na nada itek lagi siya. Jawa man say mahimo kay mo tunong magsinasana kay na di mo tunong na haway ana. Bito na to mga banaw sa hibutan kay na maray tujo. Bitaw ganahan magugulayan tambis sa kay tubigon makawag uhaw ba. Kini ding magpasusot grabing uhaw. Sus pwede pa nila kumusaka na ako ra man si manguha na kay malingaw man ko mangharbis. Di na mo ko makasaka kay mga aksen jag kusahos. Dangag-dangag pud kani uwan mapud ganina kusog-kusog pug uwan ganina. Si mahimos undoy pugas gid na siya bahalag magkusmod ng simod. Ganing naman sana ganina inga jag kuhaan kog tambis da may nga napagdi aw na magubot gid mi. Magamang pag-ari-dari ning tanda pud mis pagumang kani undoy. Kapag ijang manghod nga nanganak pud sunod ra man mi saraman kabuan ilangga. Tanaw mi si jahang bibi gan sa ni porma og dako na ba unsa ba? Ano iba pa kung undoy daanay kay mga tambis bitaw kabutono na kaadyo. Naka kunut-kunut na yung taon na tuwad na yung taon na inabot. Dag dira man kay di ra man pud ako mukaon daan daghan man pud mi mangaon. So deras Dalton dari gabi hibra man pud si isang yaya ko ini. Pinangga man sa kadto siyang tiya. Kanang yaya nga tawganan shortcut na just tiya. So mo nagigsuon ni undoy agi sa pang bata dako-dako nam day pud. 1 month old na pud siya kay isa ra man ka buwan gap nilang Dalton nagsi Dalton kay 2 months naman pud. It's a baby girl. So lipay ka jug mga ginikanan undoy kay bazig laki. Katong Dalton katubo naman yung taon pud ni atang bata na mura. Bili ko rami. Ina kalima ko harag atang kuan. Ano man? Kasi nagbang agatang kuan. Ina. Hama dapit. Mahog. Kada sila. Na. Maajud pagkatapos sa sinilas ni Manong. Hugasan na naman ang butang nga gini. Pagka-display. Hugasan sa naiha, hugasan sa naiha. Maajud pagkatapos ko eh. So, sa hitabuan na hagbang bito na pacifier na di ba dyan magsilbi gwa to kay manuzo ba dyan padunga to dari pasuson. Diyan mo tayo mong pangilad ni Jack kag imuhang pasuson ma-overfeed na si Jack. Mao nang kinahanglan kasi ito na mo pangilaray ni Jack ba. Dapat imuha dyan sundo ng instruction og kapilaran nimo pasuson kay ma-overfeed lagi. Okay rag breastfeed pa kay may problema magsigihan nimo pasuso. Yung breast milk bahala ka pilas jup kay dali ram to ma-digest. So pagkakaroon kasi ndakag tabang namo ning isang pacifier. Makatug ra mo po Jack pakpak diha. Jaha mo pa nagi-consult sa pedia okay ra man kuno ba sakay limpilo majagtama nagimong pacifier. Pag uli na mo ning hapit pis tindahan kay gitagaan man ni imi og ni Ate Flordili sa kwarta ipalit ko na mag-ice cream. Nagatang Dalton nag-slip gihapon dari ana tanaw lang simod da kibot-kibot na simod murag kunot sa manok. So malipay kasi tus nanay karon kay makauli na pud ta. So daghang salamat na lamang sa atang sponsor daani. Malipay pud to sila dito kay nakadaan na pud tag ice cream. Tatay kay ganahan mo nag-ice cream labi na mangut-ngut nga jahang ipon. Sa murag treat ni nila pag
Mother's Day kay wa man sila makauli. Upod kay mo angay pug og ice cream karon bisag bawal gud tani kay tam isra. Pero makaon gud gyapon ko di laman pud palabian. Basta gud pud ka basong gamay. Di na makadagat na ingana siguro inog sa kabaril imong imno na mo na nay makadagat nga 1+1 ni og rakirud nga murag 5 liters man siguro na or 3 liters bawal man kaha. Pag-abot na mas bahay grabe mang mingawa sa gawas mo nang diretso na lang migsud. Ginawa ko na naman sila. Hala. Gadun. Sarap naman po sa mamuong. Nay dagasa si kuanay kang imi ko nun ni. Oo, ang sarap talaga ng duha. Kamu gadun. Accident na. Pakuratan. Ham lagi mo mga kauban dari. Bawang. Mga kaabang. So, grabing kurata yung taong mother kaya abot mamikalit kaya wa may magpahibaw og mga dumi. Pero yung taong isa na bilin. Hindi pa yung taong ni mother makauli ko kay di naman ko kanunay makauli kay lisod lagi ni natay batang gamay. Kita bitaw ko saging silang lamesa at pangitkitag magamay kay wa po ko kakaagtundan. Sila dari kay makaharbis-harbis man silang saging. Pagkatataon na nangabot naman pug mga membro dari sa bahay. Sila pa silang tagsa-tagsa kay kinabuhi. Hoy, pini. Ginaabot. Gadun. Dandan. Dandan. Good morning, Dandan. Yan ako na. Namagtanas sa cellphone. Tugon pa ni. Magtutugon po. Tugon pa po. Mananggap pa pala ni so. Tugon pa. Hapon na, di ba lagi? Katugon pa mo na. Himingaw mong kunin mo, ha? No? Anong dugay mo ganyan? Ha? Huwag ka magdugay ka niya. Ha? Oh, anong dugay mo niya? Oh, di siya magkatunog. Huwag magkamuwali. Dari. Ha? Ito ko na yaya. Darto ipabutang kay. Ulong na. Tit, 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 tit. Ubas bibi. Purma. Sika panguot. Noon siya na naging baruni. Tingpa ko ni. Mura nagkatirpilar. Mura na naman kakatirpilar, be. Ah. At masilpon. Dalton. Ay, Yan ka mga nang lutok sa Yan ako puti. Yan ako puti. Naglaag. Tanda ko nilas na nagtatay. Ang tatay na eh. Ba. Ato siya milan to guys sa sala. Ato may sala. Kami na. Itabangan kanila be. Kulata kanila. Kaya mo sumbong tas DSWD. Bigay mo ato sa Miss DSWD. Ter. Mato Miss DSWD kay inyong kita bangat telepon. Ingon si Jan sumbong ko na rapiton po. Portable na. Pwede na banganan. Dati ang pangalan. Hindi na kabangan yan daw.